Sige lo. Bye. Sige. Sige, ma'am. Sige, salamat. Gigawas na dahil ang bata. Kung wa kahibaw ang taga-hospital kung asa gihaya si Christy. Gusto. Maadto na ako sa ila. At ko dito magsusi. Gusto kong apungan ang haya ni Christy. Kaya? Oh. No? Mo ba mga kanak ko vigil dito sa bata? Oo. Oo, muubat ko dong. Kuan, natulosan ko lang ni Gipo sa dilihan. Misunod na ko nun mo dito. Sa gawas, mag-auto magkata. Sige ay, ako lang ipagawas daan ng auto. Sunod na yun na, yung pagdugay. Oo, dong. Iwasan ko lang rin, malimpyo na inig. Lakaw na to kay basig madugay unya ta. Sige mo sunod ako. Sing, Minggoy. Sing. Ma'am. Asa pa si Ramil? Ay, kuan ma'am. Mo adto siya sa haya mo bilar. Haya ni Day Cristel. Dili ka mo vigil? Imo ba yung apo si Cristel? Dili ko apo si Cristel, no? Ma'am, nahibawa na ba gyud nga si Dong Ramil gyud ang amahan ni Day Cristel? Basta! Dili ko mo ilap apo ngadto kang Cristel! No way! Silikod. Anya ma'am, gipaabot na ra ba ko ni Dong Ramil, ma'am? Mukuyog man ko niya sa pagbilar ni Day Cristel. Biyanan sa tika, ma'am, ha? Excuse sa. Yads? Yads? Balhin dito sa couch ka. Aron magkapahuway kag tarong. Yads? Huwag iti mailhan nga makamata siya. Yads, dili lang ta magpakawa sa paglaom. Namatay lang siya kadiyot, di ba? O kay gibalik man sa Ginoo ang iyang kinabuhi. Sa ato pa, mabuhi gid siya. Buhi tuod siya. Pero tabla lang patay. Kung pigiton din ako ang iyong pad. Di gani ko bagus ang pigit. Way usta ninyo mga tulog pagkaon ni Pulina. Dili siya pakanon. Unya ra siya pagkawasa. Sumukog maan. Kung magatubang na miso sa gado. Ipapriso ko gyud siya sa iyang pagbunuog sa akong anak. Ay, replace ako na. Sa ilang pagbutang sa akong asawa. Lakit na ang way kaluoy kong inahan. Ipapriso ko usab. Ako mismo ang mangulay pagtaral niya sa ukmanan. Gusto makitiki na ko ang hungog. Lahibaw ka bas na hitabo ni Cristel? Oo, Dong. Ganina pa lang yun. Patay na dahil si Cristel, Dong. Luuyas bata sa. May sakit siya sa kasing-kasing. Tingali. Siya ang nakasahod sa mga kaguol ni Lea. Di atong panahon nga, gimaplos pa lang siya si Cristel. Di atong higayon nga maltrato pa siya sa salbahis kong inahan. Patay na ang apo ni Santi Delfino. Patay na si Cristel. Pero huwag ko makasabot sa kong kaugalingon. Huwag ko makatugkan sa kong gipati nga nung... Ganun nahasol kong iuli.
dinhi. Gusto kong malipay. Magmaya. Gusto kong sa ulugon nga nakuhaan at usa ang kaliwat ni Sante Delfino. Pero, nganong ingon sa dili ko malipayon? Nganong sa pikas bahin sa kong kasing-kasing? Gibati ko kaluoy ni Cristel. Dili angay sa kong kaluoy ang mga kaliwat ni Sante. Si Sante lang ang nakasaan ako. Si Sante ang angay magbayad. Pero hain si Sante. Nganong ang irang mga anak ang nagpakita na ako. Hain siya! Patay na ka ang agap sa mga bahandi. Patay na ka ha si Sante Delfino. Yaz, di lang gud ta mag-apura. Basta mo gunit lang ta sa nahibiling paglaom. May pinitik pa man si Cristel ba sa iyang puso ug kasing-kasing? Sa ato pa, may kinabuhi pa siya. Di ba? Kung may kinabuhi, may paglaom. Nahibaw ko, Yaz, mabuhi si Cristel. Mabuhi siya. O yan. Di ko gustong may daw tang mahitabo sa akong anak. May pagpamatay na lang ko kung mawata ko si Cristel. Ayaw gud pagsulti ana na. Dili ba na makatabang ni Cristel kung makadungog siya nimo nga naghilak ka. Nakadungog ka si anak ko, Beauty. Nakadungog siya. Mao ayaw siya padungga sa imong hilak. Basin og mo samot ang iyang gibati. Hinuon, dasiga siya. Pakigsultihi siya kanunay. Nga hugot ang imong pagtuo sa Ginoo. Nga dako ang imong paglaom. Nga sumaabot nga mga adlaw, makamatara siya, Yads. Part, sorry kay Parts ha. Pero may instructions mga nga dili ka pasudlon. Ikaw ka si Ramil Mercader. Chief, gusto lang ko mobilar sa haya sa akong anak. Hangtod ka na, ilang idaw na ako. Dong, pasudla lang taon mi dong. Papa manis bata dong. Kanang gihaya diha. Sorry gyud. Igo ra ko nagtuman sa mando. Wa man sa diri haya ang bata. Hain mali, Chief. Na, bag-o para ba jud ko dinhi? Wa para ba jud ko'y kalibutan? Bisag ginsa diya sa tagbay, Chief. Makigsulti ko. Bitaw dong, tuguti lang gud. Bisag kinsa lang diha basta ikasulti lang ni Dong Ramil. Brad, sultihi ko hain gihaya ang akong anak. Asa to? Nagbrad ka sa gituwa mo laki sa mga asawa? Gidawat ko na nga akong mga kasaypanan. Gibasulan ko lang tanan. Sama ninyo. Biktima rasab ko sa kabangin sa akong inahan. Maluoy tamo. Ayaw daw na ako ang haya sa akong anak. Sorry kayo, Mr. Mercader. Di ka may mamahal ni Cristel. Wa ka nagibao ni Leah. Nga di katugutan. Bisa na pagli sa bata. Please. Maluoy mo. Tuguti ko makabilar ko sa akong anak. Please. Adungog mo lang akong tubag. Dag. Sirad ini. Og ayaw nig pasudla. Utang bot. Maluoy mo! Gibasulan mo lang tanan! Please! Ayawin ko ikaw! Ako anak! Dong. Kanto na lang ta, di lang ta mamugos. Talo man sab din ni hayaan si Day Cristel. Sige na. Mamauli na ta. Dili ta mamauli, Yaya. Suruyo na to ka ng punerarya.
Basig bakit ana to kung ay bihaya nila si Cristel. Mas maayo pa dong. Sige, tanas giparkingan sa auto. Tana. Murag, luoy man siya, bay. Oo, bay. Pero panahon siyang kaisog, maglagot sa kaniya. Kapila kumigo sing kumo. Ang tao, bay, basta nasa kasuko, mahimog yung bangis. Hinoon, bay, kung ako lang masunod, pwede mo siyang pasayloon. Gusto man siya ang giingon. Sama na mo ni Delia, biktima sab siya sa kabingis ni Mrs. Carmen Mercader. Kana si Carmen Mercader, bay. Mo ginay gumot sa tanan. O bay, siya ang gamot sa mga pag-antos sa mga Delia. Sa mga kasakit. Di siya angay sa pasaylo. Oh, bay, nasla lolo ay si Lola. Kalibutan ta kahibungan nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan nga nagsubay sa laing